Hello guys, welcome sa ato ang other discussion. In this video, maghisgot ko about what is a truss, kinds of trusses, and some application of trusses. Sige, di na ta magdugay, birahan na nato ni. What is a truss? Kung maingon tag truss, is a set of pin-connected axial members. Unsay pasabot aning axial members? Nagpasabot na ang iyahang force na locate gyud sa iyahang centroid na sa tunga. Are designed to support loads and are usually stationary. Stationary pasabot, wala naglihok, nagpundo lang. Fully constrained structures. Consists exclusively of straight members connected at joints located at the end of each member. Muna siya. Straight members ang imuhang trusses. Unsa may angay natong hinumduman? For the truss to be stable, all of the structural cells must be in triangles. Para lig-on da imuhang truss, dapat ang mabuo nimo nga figure must be in triangle forms. Sa nakita ninyo sa picture, mo ni ang example sa bridge truss. Ug diri ang portion diri nimo ibutang imuhang steel deck. Kaning nakita niyo nga mga arrows going downward mo ni inyong applied load. And diri sa lower part nga picture mo ni ang actual nga structure sa bridge truss. Karon unsa kaha ang mga pangalan sa part ani nga bridge truss? Sa taas gitawag na og upper chord. Sa baba gitawag ni og lower chord. Kaning diri sa kilid mo ni imuhang in post. Dayon kaning tulo mo ni imuhang wave members. Ug kaning joint padung ani mo ni imuhang panel length. From gikan ani nga point up to this point panel length gihapon na. Dayon kini nga portion na atay gitawag og joint. Kung ingon tag joint, it is a connection of two or more members. Pila ka joint tanan ni nga truss? Atong iphon natay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Overall natay 8 joints na ani nga bridge truss. Karon unsa ka ang mga typical roof trusses? Daghan man pero maghatag lang ko og pipila ka example. Natay gitawag og Pratt kani nga figure, and then Howie, and then apo tay gitawag og Fink. Mo ang pipila ka example. How about sa bridge trusses? Napo tay gitawag og kani Pratt, and then Howie, Warren, Key trusses, and kani siya nga design we have Baltimore. Unsa kaha ang mga pipila ka application sa ato ang trusses sa aktual? Siyempre natay mga bridges design. So every bridges kasagaran yun nga application sa trusses ang ginagamit. Pareha pud ani. And then apud tay mga electrical towers. Mostly ang mga ani nga design kasagaran gina-apply sa transmission lines. Dayon natay mga cranes kasagaran gyud makakita tag mga application sa trusses diha sa construction sites. And then sa atong mga housing projects, ang trusses nga mag-support sa ato ang mga roofing. Mula ni ang pipila ka application sa trusses. In my next video, mag-discuss ko unsaon pagkuha ang internal forces in every members of the truss gamit ang joint and section method. Thank you for watching and see you on my next video.